Yo. Yo. Tao pre. Nagoy tao di oy. Abre magang balkon nila oh. Ayo. Yo. Nah, ada yang sa pre ulit lingkod. Ha, lingkod do. Ayo. Sunod dito. Te. Hala, kinsa man ni? Maasin ang kolektor nis motor. Ay te, mayong hapon te, kanang medyo layo yung balay ba no? Sudonon pug kayo. Yan na may tuyo diri te kay muragwa naman kay di naman kabalong bayad sa imong motor. Unsa di ka bayad? Ha? Bag-ora ko nihatag og kwarta sa kumbana. Bag-ora ko nihatag nga pangbayad ang motor. Ano mo ingon mo di ako magayad? Ha? Ah, man pa ang kwarta nga gihatag na ko pangbayad ng motor. Saban kanang mubayad sa motor gakuyog ka or siyara? Dili tingali si gakuyog pre, murag wala po ko kita sa opisina nagakuyog siya. Bitaw pud mo. Kanang motora, ako'y tigbayad ana. Ako'y muhatag og kwarta sa kumbana. Siya na muhatag dito sa inyong kumpanya. Ano mo ingon na mo nga ko nagbayad nga nakabayad mo ko na kada bulan mo hatag na sa kumbana. Ha? Ari si Serte. Mayag na ato kay para maklaro pud. Wala diri si sir ninyo. Wala diri nilakaw. Gibili na ang motor. Kay dili mi gusto nga mahugaw-hugawan na malapok-lapukan kay binangga na mo ng motora na. Okay, kung pinangga nyo yung motor niyo, dapat tagbayad mo sakto. Kung bariyang nagsakto, di wala ta may dire ron para kuhaan yung motor. Oh? Ulan na oh. Wa may plano muli. Maapsan mo sa kumbana ron aw. Magkasapan mo ato. Aw, hindi mo may mahadlok di kay katungon man namo ni. Kay sa kumpanya man ang motor pa, kay di pa na inyo kay pa man na impas. Nganong moingon man mo nga wa ka bayad akong bana? Nga kada bulan, muhatag yung kuana niya kwarta. Basin sayop ninyo, di sa inyo ang kuan, pisina. Muhatag akong bana, di ninyo isulat, basin malimtan ninyo. Imposible kayo, ug makalimot akong bana nga ako'y tighatag og kwarta na. Imposible gyud nga, di ka bayad. Basin kami nagkamali dito, anyo na lista ang pangalan niya ni bayad niya, hatag og kwarta sa inyo. Ay mo pagingunana. Te, imposible na po kayo kay computerized po tanan ron. Ang mayo anate, adtoon nimo sa opisina para maklaro pod nimo nga nakabayad ka. Nganong mo adto man po ko rito? Nga nagbayad naman akong bana. Te, kung nagbayad pa yung bana te, dilin ta may mo ani. Sige lang. Ay lang sa mukuli, kay basin taod-taod, nanat akong bana ba? Aw, mas maayo para may bala ng tanan. Sige, alisa mo. Pasilong sa mo diri o kay taligsik ba? Di isa kay ta magseryosong istorya ng motor. Diri mo kay kaulan no, no? Ali mo dayon. Sulod mo. Ano, kalmit ya? Mo pasilong may gamay kay medyo taligsik ba? Sige, pasilong lagi mo. Kabalo ba katay nga ang inyong batal maglima na kabulan? Unsay batal 5 ka bulan. Sukat nga gikuha ng motora. Ito na maguro na 8 ka bulan. Wa gyud koy batala ng motora kay perminti gyud ko nagahatag sa kumbana ng kwarta. Tag city bill maganing bulan na. Impunto gina na ko ihatag sa yahay, bayad na ng motor. Imposible yung kaayog na ako'y batala na. Kung di nga ipadala ang motoron, kung di na mo na madala yapon, ang manager na naman ito. Ang duha gani mino kay ako mo drive ana. Aw, ikaw, ug driver nimo ng motor karon. Ug moabot akong bana nga wa na diri ang motor, aw. Tago na lang. Te, isog man jud ka, kung may nahimo ani ron. Muli na lang me, ang manager na pa niyo na mo diri para makaistorya magtarong. Nakabayad ba imong bana or wala? Kamo na lang ang istorya te. Bitaw tama po bitaw na. Aw, di po kumusugot nga muuli mo. Paabot akong bana para magkaistorya mong tarong, nakabayad ba siya o wala? Te, muli na lang me, kay di man ka masugot ka dalaw na mong motor. So muli na lang me, useless na po pagkanina mo diri kung di madalang motor. Bitaw. Ya, te. Sabi, alsya luton. Patay na ay itong collectors balay oh. Hala, padulong na diri. Saon man ko niyo eh. Kabalo na ko. Pakuha na akong motor. Tapos magdrama ko. Yung anong gikuha. Lasot yapon. Kahita ni ba kolektor ta? Hey, sir, boss. Wala na ako nabayaran ng motor sa kumpanya ba? Pantog na pitong kuha mong asawa di padala ang motor gani no. Yan naman. Sukuha ba? Ha, sige Mario na ang motor. Ana siya, ang gabayad ikaw daw. Wa di palta to. Okay, no kay ang kwarta na kalahatang niya masahod ko ang budya sa kuan ba? Kami maipit aning trabaho ni mo boss. Okay, no. Kuhaan ninyo pugos ang motor kay ako na bahala unya ug unsay akong buhaton. Kuha na mo karon. Oh, kuhaan niyo. Balikan dito. Sige. Kuhaan niyo. Ha? Sige boss. Ako na bahala unya. Hindi magsilbi ni kuha daw. Gisugot mi sa manager. May magbuot. Hay! Ay, ang grate, testingero ko ha, mabot akong bana ron ba? Ayaw sa lagin nyo ko, wala pa lagi akong bana lagi. Kami mag-istorya niya sa kumbana ba? Ang manager ang nagkuha. Ay, di lagi pwede. Unya na lagi, dili lagi, pala lagi akong bana